mapakilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan nining adlaw, dinang atong kinabuhi. Kanunay natong nagamit sa pag-alagad kaniya, kanunay natong nagamit sa pagpataas, pagpasidungog sa iyang pagkamaayo sa matag usa. Tungod kay iya kitang gitudloan o iya kitang gipahinumduman sa tanang panahon kung unsay angay natong buhaton samtang nagpuyo patas sa kalibutan. Sa atong pagsugod ug sa ato ang pag-abli nini matong buluhaton, ang pulong mo kinabuhi ko, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios, ug ako kamong gihangyo sa pagduol nga to sa atong buhi nga Dios diha sa mga pag-ampog, mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pag-uban kanamo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat na usab sa imong pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Imo kaming giproteksyonan, ug imo kaming gibantayan, ug imo kami o Dios nga giatiman. Imo kaming gigiyahan sa mga pulong nga imong gibilin diha sa balaang kasulatan. Amahan Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa walay hunong nimong pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Walay nakulang kanamo o Dios, tungod kay ang Dios nga nagatiman nga mao ikaw, amahan, dili man gayud mo pakyas kanamo. Amo na usab ka nga pasalamatan, pasidunggan sa amo na usab karon nga panag-uban, nga panalanginan na usab kami o Dios sa imong mga pulong. Mapanalanginan na usab kami sa imong mga mensahe nga may kinahanglan namo madunggan ug masabtan, kay diha sa imong mga pulong daghan ka imong makatunan nga mga pamaagi aron kami may kasiguruhan sa kaluwasan nga imong giandam alang kanamong tanan. Bless kinaw matag usa uban sa kumakigsuonan nga nagsunod sa Shiny PM 101.3 nga nanaka diri sa City Kalutugan. Padayon ka o Dios magablas kinaw, padayon ka magapanalangin ka namong tanan, tagay kami kasing-kasing matinuohog madinawaton sa imong mga puno. I declare blessing right now sa matag usa. Amahan Dios nga makagagahom sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato sa matag usa mga kaigsuonan sa atong panag-uban. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan niining atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon mag-uban og magpanalangin sa tanan, ilabi na sa mga pulong nga ato karong madunggan. Medyo putol-putol ang atong sound sa mga kaigsuonan tungod kay ulang kog monitor o niya dugay ko nakasugod mga kaigsuonan kay wala man tay brand out, pero ang wifi ni brand out man. Mana nga ako sang giadto gibisita ang gikonikan sa atong wifi sa atong programa.
kay wala may wifi kaganina. O salamat sa Dios nga pagka alas 7 kapin ibalik na ang wifi mo nang nakasugod ang sabta sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi may pakiguban sa tanan atong mga kigsunan labi na sa atong mga pinlanggang suking tigpaminaw. Diri sa ato ang FM Station 101.3 nga nanukad diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok, South Cebu. Mayong gabi may pakiguban ilabi na ni Brother Moses Cardente o sa atong mga kigsunan diha sa sitio Tubod. Sa atong mga amigo higala ilabi na ni Brother Pedro Arsola. Mayong gabi ninyong tanan. Ugma kita-kita tanin niyo kay Domingo naman. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ilabi na sa atong mga kigsunan diha sa sitio Ampak ni Brother Juanito. Good evening. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ilabi na sa atong mga kigsunan nga nanukad diha sa sitio Linao. Good evening kaninyong tanan. Mayong gabi ni Brother Johnny og ni Sister Christy og ni Brother Julius og mayong pagiguban ni Brother Francis Bailosis uban sa iyang asawa si Rodilin. Mayong Rodjilin, mayong gabi kaninyong tanan Brother Francis o ni Sister Rodjilin. Ang Diyos magpanalangin sa tanan. Mayong gabi may pagpaminaw sa mga tanan ato mga kaigsunan ilabi na sa mga Alianic family nga nanukad diha sa sitio Linao ug ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa Kalatagan, sakop sa Barangay Tolosa. Ang Dios magapanalangin ilabi na sa ato mga kaigsunan diha sa sitio Pantag, mga Alianic family ilang tiyo Pilimon. Ang Dios magpanalangin. Mayong gabi may pakiguban ilabi na sa ato mga kaigsunan sa mga Dinuyo family, Papa Binbin, Mama Bibin. Mayong gabi kaninyong tanan og sa atong mga bisita diha maayong pagiguban sa mga bisita sa akong ugangan. I hope na minaw mo karon diha. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Maayong gabi sa akong kumpare paring Joel. Maayong gabi nimo pre. Nagkapanyapon na ba pre? Mayong pagiguban, maayong gabi ilabi na ni Maring Cora og ni Day Familia og maayong gabi ni Gao Jobert. Ang Dios magpanalangin. Salamat sa tanan kakahigayonan og sa tanan nga ato ang mga naangkon og nadawat ni ining adlaw. Atong pasalamatan ang Dios nga siya naguban nagiya kanatong tanan. Ikaw Robert ang Dios magpanalangin. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ato mga kigsunan diha. Naminaw ba karon? Mayong pagiguban sa mga Tamayo family, sa mga Divilires family. Mayong gabi may pagiguban ug sa tanan nakabati nakadungog sa atong programa. I declare blessing right now. Atong pasalamatan ang Dios mga kaigsunan bisan pa man kon putol-putol ang atong sounds dire tungod kay medyo ni kulang kog monitor. Bisan og kulang og monitor at least mabasa ra nako ang mga mensahe gikan sa atong mga kaigsunan Maayong gabi may pagpaminaw ni Claudine Luang Igmilan. Maayong gabi kaninyong tanan ni Nars Buyan og Login Gonzaga. Matod pa good evening pastor og sa tanang kaigsuonan sa Ginoo labi na nimo pastor from Negros Oriental. Maayong gabi mayong pagpaminaw ni Evangeline Buko Galay. Maayong gabi og maayong pagpaminaw ni Emily Osayan Ilustrisimo. Maayong gabi ni Indang Gonzaga. Ang Dios magpanalangin. Good evening ni Sister Teresa Liz. Ang Dios magpanalangin. Matod pa maayong gabi Pastor Gideon. Ingon man sa imong pamilya. Pastor, padayon gihapon kong dialysis. O Pastor, isalig jud nako sa Ginoo. Tanan request ko Jesus hari. Okay. Dalaygon ang Dios dunay nag-request og Jesus hari diri sa atong programa ato nya nang tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Maayong gabi mayong pagpaminaw mga kaigsuonan ko sa Ginoo ilabi na ni Marilo Ongi. Maayong gabi pastor og sa tanang all and to all brothers and sisters in the Lord.
Si Marjon Palma, matod pa, maayong gabi, Pastor, watching from Mispa, Talagak, Bukidnon. Maayong nga pakiguban ni Rin Donainer. Maayong gabi, Pastor Gideon, dalaygon ang Dios. Ano na itong sa atong kinabuhi, makapaminaw na pud mi sa pulong sa Dios, og salamat sa imo kinabuhi nimo, Pastor, kay kanunay ka nag-share sa pulong sa Dios. Inyo suang i-share ang ato nga programa, ang ato ang FB account, ang pulong mo kinabuhi ko, i-share sad ni sa inyong mga kailagigala sa ingon kining tanan nakita sa Ginoo, ug sama mo kanako nga nakashare usab sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Emily Osayan, watching from Puerto Princesa City, Palawan. Mayong gabi, kumusta mo diha sa Palawan? Murag layo ra ang bagyo, no? Silian Abuda Garces Kalamba, maayong gabi, Pastor, watching always from Abu Dhabi. Request kog awit makalangit, langit ang hinungdan. Okay. Dili kay ko kasumpay-sumpay sa mga awit karon tungod kay ang ako ang igamit mga kaigsonan ang PC lang. Mo nang magputol-putol ra gyud ang ato ang request or mga sunata, mga awit makalangit diri sa atong programa. Akong taga-anog pagtagad mga kaigsuonan, ang gi-request diri nga awit nga makalangit nga langit ang hinungdan, ato aning taga-anog pagtagad mga kaigsuonan, ug katong gi-request ni Sister Liz. Ako atong taga-anog pagtagad diri sa atong programa, ako atong gitarahon ang Hesus Hari. Awit makalangit, langit ang hinungdan. Importante gyud mga kaigsuonan na usab ta na bag-o ta tungod na sa langit nga gisaad sa Dios. Dili kay mabag-o ra ta tungod kay na ibalatian, nabag-o ra ta kay nakaagitag disgrasya o katalagman, na gani mga linog ug uban pa, daghan kay mosampit, ang daghan kaayong tao nga mosampit og Ginoo, pero mas nindot nga mosampit ta tungod kay dunay langit nga gisaad ang Ginoo. Alang na imo mga kaigsuonan, unsa may rason nga nung nabag-o ka, unsa may rason nga nung kinahanglan kang mga lagad sa Dios. Ang pinaka-importanteng rason mga kaigsuonan nga dapat atong irason nganong mga lagad ta sa Dios tungod kay dunay bag-ong langit. Anya dili na to kalimtan, doon na rabapoy imperno. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Rose Berkisio. Pastor, good evening. Ni Paps Gilon Mingito, maayong gabi. Si Ma'am Norberta Yutratsi, good evening, Pastor Gideon. Sa tibok mong pamilya, dalaygon ang Dios sa kanunay ni ang pag-atiman kanato. Request song Pagdaig nga tinudanay. Salamat, Pastor, and God bless you always. Watching here in Bendoy, Negros Oriental. Salamat kayo, Sister Norberta Yutratsi. Salamat kayo sa inyong pakiguban. Si Del Libitos Antasuda, good evening, Pastor, watching from Maitom Katigbian, Bohol. Shout out ko sa Bibi Pearl o Jilin Mir Antasuda. Maayong gabi. Ako'y pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay doon na to'y bagong account Gideon Candelario, pero dili ako'y nagama o niya na ay gasamok-samok mga kaigsuonan. Salamat ko sa atong mga kaigsuonan nga ning tabang sad para mawagtang. Ato pong gipasalamatan ng Dios nga naatay mga kaigsuonan nga willing nga mitabang aron mawagtang tong account. Salamat sa atong buhi nga Dios. Si Genesis Zion, maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang buhing Dios sa atong kinabuhi. Mag-Bible study sa mi sa mga means, Pastor. Watching lang ko sa replay. God bless, Pastor. Pangumusta ko sa imong mga kauban diha, mga igsoon nga mga kalalakinan, makugihon og madinasigon sa pagtuon o pagkatuon sa balaang kasulatan. Mayong gabi, may pakiguban ni Pastor Sapri Candelario. Mayong gabi, Pastor Gideon Candelario, on air na ka sa Shiny FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay. God bless everyone og sa tibok nimo nga pamilya. Salamat kaayo, Pastor Sapri. Salamat kaayo sa itong mga kaigsuonan diha sa Barangay Santo Niño og sa Barangay Palio og sa Barangay Takalan.
kutob sa maabtan sa atong programa. Ang Dios magpanalangin sa atong tanan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, ilabi na ni Jocelyn Barbon Isidoro. Maayong gabi, pastor, og sa tanang naminaw request kog awit gihuman ang tanan. Bulawan ang paggalatan mo, igsuon ko. Okay no, salamat kaayo sa nag-request mga kaigsuonan nga langit ang hinungdan. Mao gyud pinakaimportante mga kaigsuonan nga sa atong pagpangalagad, sa atong pagsimba, sa atong pagtuon sa Biblia nga na ang rason nga nung kinahanglan natong buhaton tungod kay naay langit nga gisaad ang Dios. Wala ra bay makasulod og langit kung dili maalayn ang kinabuhi sa pulong sa Dios. Awit makalangit, pagdaig nga tinud-anay. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na sa atong mga igsoon. Si Hosea Noel Tudlas, live now at 101.3 Pulo Alcantara. Ato mga kaigsuonan nga gipiyalan pod sa Ginoo og FM station nga nagdala sa radio set, no, dial sa radio 101.3 parihag yapon diri sa 101.3 diri sa sitio Kalugtugan. So duha na ka mga FM radio nga pareho og mga dial sa radio set nga 101.3 apan diha gibutang sa Ginoo diha sa Pulo Alcantara, pinaagi usab ni Pastor John Tudlas. Maayong gabi ni Brother Hosea Noel Tudlas. Salamat kayo sa imong sa imong kinabuhi, bro. Ang Dios magpanalangin sa tanang mga listener ni ini maong FM station og sa mga simbahan diha sa Alcantara, Cebu. Maayong gabi sa tanang mga Kristohanon, ilabi na ni Brother Danilo Riponte. Maayong gabi, pastor, og sa tanan dalaygon ang Dios. Bi Pastor Gideon, Pastor John Rel ni. Okay, salamat kayo. Salamat kayo, Pastor John. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa imong asawag, pamilya ug sa ato mga kaigsuonan nga gibutang sa Ginoo, gisalig sa Ginoo sa inyong pagdumalan ini maong simbahan. Maayong gabi ni Juina Ukulam Ponsi. Maayong gabi, pastor, og sa tanan. Maayong gabi ni Lazaro Binyan. Maayong pakiguban og ni Jocelyn Bagyo. Maayong gabi, pastor, request ang awit makalangit, ikaw ang akong gisaligan. Salamat, pastor. Og maayong gabi ni Inday Dorlin Incabo. Hello, pastor, good evening. Salamat sa Ginoo nga magauban na punta sa programa mo, pastor. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dili lang ni akong programa, kundi imong programa, atong programa, para maandam ta sa pagbalik sa Ginoo. Maayong gabi ni Jack Utratsi. Maayong gabi, pastor, og ang Dios magpanalangin kanunay sa tibok mong pamilya og sa tanang nagsunod sa imong programa. God bless all. Salamat kayo sa inyong pagtumbaya, Jack, og si Girly Salvia Pigalan. Matod pa, maayong gabi, pastor, og sa imong pamilya. Pwede request og awit makalangit, gugmang maunongon og lahutay lang. Salamat, pastor, and God bless, no? Salamat kaayo ni Sister Girly Salvia Pigalan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Estrella Casas. Mayong gabi, pastor. Salamat sa Ginoo nga naka-live na pud ka. Kay ako pod gipang share ang imong mensahe. Salamat kayo sa imong pagkamakugihon. Kining tanan nakita sa Dios og ampingan og ubanan ka sa Ginoo. Mayong pakiguban ni Felix Mantug Jubilin. Amin, pastor. Naminaw ko. Salamat sa Ginoo makakaon na usab kami sa langit nung pagkaon. Og matud pa dire, maayong gabi sa tanan og kanimo usab, pastor, uban sa imong tibok pamilya. Pastor, shout out ko sa akong pamilya sa Mati, Davao Oriental City. Salamat, pastor, and God bless, no? Salamat kaayo. Ako aning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request ka ganina. Ako sa nga pangitaon mga igsuon, gihuman, no? Gihuman ang tanan. Ato tagaan og pagtagad diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko.
Okay, ako lang gikaingon magputol-putol gyud usa ang ato ang sounds karon kay wala murag nakulangan kog gamay og monitor. Okay. Gihuman ang tanan diri lang sa ato nga programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong nga pagkiguban ni Idi Heridia. Evening pastor request di ay kog song tawag sa pagkabalaan. Salamat pastor, and God bless. Si Jerby Rimas Espinosa, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi isab din yung danan og ni Sister Teresa Masangid Mandanao. Good evening Pastor, watching from Davao. Maayong gabi ni Yak Yak, maayong gabi sa tanan labi na sa pamilya nimo Pastor. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. I'm watching from Naik Cavite. Ay kumusta man ka diha Sister Yak Yak? Ang Diyos magpanalangin sa inyong pagpuyo diha sa Naik Cavite. Maayong gabi ni Brother Emilio Cabugos og ni Norim Ilaw Ganyulon. Maayong gabi Pastor, maayong gabi isa ninyong tanan. Ang Diyos magpanalangin. Ikaw nga Diyos, pagkabutan mo kay gikalwayan mo ako tungod ikaw Jesus, gipabati mo kanako ang paghigugma mo. Dili ko na sayangan ang akong nakalaga. Kumananing awit makalangit mga kigsuonan, gihuman ang tanan. Ako na nga kantahon ang Jesus Hari og gugmang maunongon og lahotay. Human ni ining tulo ka awit nga gi-request diri sa atong programa. Moadto na ta sa pulong sa Ginoo nga moy atong hisgutan sa atong panaguban. Say mga gikinahanglan aron maangkon ang dakong kaluwasan nga gisulat sa balang kasulatan diha sa libro sa Hebreo kapitulo 2 1 hangtod sa 4. Mayong pagiguban ni Inday Dorlin Incabo Tinsay, Pastor request awit makalangit Pastor Milagroso. Og gani kanan si Jesus nagpakatao. Salamat Pastor. Ginikanan og si Jesus nagpakatao. Ako ra nang isumpay-sumpay sis. Si Rochelle, maayong gabi Pastor og sa tibok pamilya nimo og sa tanan nga nagsunod sa imong live. Dalaygon ang Dios, ang Ginoo sa matag usa. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Romelita Bugais. Matod pa, good evening Pastor. Panimbahon og maitugot sa Ginoo, happy ko makag-uban kanimo Pastor og paminaw sa ihang buhing pulong. Shout out sa among Judjit Pansita. Salamat sa Ginoo atong iampo mga kaigsuonan nga wala ray brand out ugma nga okay ra gyud. Sagaran ra ba diri sa bukid among namatikdan nga mag-reading na gani mura pug paspas pon mag-run out, pero ato nang iampo mga kaigsuonan nga okay ra gyud ang kuryente sa atong panimbahon ugma para mag-uban ta sa atong pagdaig pagpasalamat sa Dios. Si Elina Alisna Tabay, matud pa maayong gabi Pastor Gideon, request kog awit makalangit wala imposible by John Gambuan. Si Rochelle Gaba singit maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi og ni Albert dili de Jobert no Albert Jod. Salamat kaayo, murag malipat yung ko usahay gaw. Si Gaw Albert Dinoyo, maayong gabi Pastor, salamat kanimo og sa pulong sa Ginoo iyaming gibag-o walay nay babag ang among pag-alagad sa Ginoo. Wow, malipay yung santaan na makatungog yun. Importante yun mga kaigsuonan nga sa itong pagpangalagad walay babag para ang panalangin sa Dios mga igsuon walay makaulang. Si Marjon Palma, Pastor request kog awit makalangit hiram sa Dios og si Bibs Villaver. Good evening Pastor Gideon og family. Maayong nga pakiguban ni Linlin, matud pa maayong gabi Pastor og sa tanang nagsunod sa imong programa. Live dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Si Salido Jenny Flor, good evening
Pastor Milan family. Okay. Si Tatay Arnold, kumusta man mo diha tay? Ang Dios magpanalangin mo ni atong mga kaigsuonan nga kauban nato sa pagtabok-tabok, labang-labang kaniadto alang sa paggatod og mga mensahe sa Dios sa atong mga kaigsuonan nga naa sa Bohol. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha Tatay Arnold. Salamat sa imong pagtumbaya og pagbisita sa atong programa. Maayong gabi Pastor Gideon. Mo request kog song imong gunit gikan ni Tatay Arnold atong igsuon nga nanuka diha sa Mandawi City. Maayong gabi ni matud pa live ka karon sa Shine FM 11.3. Salamat kayo no ni Pastor John Tudlas. Ang Dios magpanalangin uban sa atong mga kaigsuonan diha sa Assemblies of God sa Alcantara. Maayong gabi ni Ihuna Rin. Good evening Pastor. Paampo ko Pastor nga hikapon unta sa Dios akong partner nga mobalik na siya diha. Dala amo ang anak. Ato nang dadon sa mga pag-ampo nga kalinaw unya kana bitawng kaamgo nga giyahan sa Ginoo. Okay, ato nang dadon sa mga pag-ampo nga ang Dios magpamuhat sa imuhang partner. Si Jeremy Baya, maayong gabi Pastor, walsing from Santa Catalina, Negros Oriental. Si Juliet Valenzuela, good evening Pastor. Request ayaw usiki. Ako nang katahon kay murag dugay-dugay na nato na wala makanta kanang kanta nga ayaw usiki. Atong igsuon nga nanukad sa Danau Bohol. Maayong gabi ni Juliet no sa atong igsuon diha sa Bohol. Si Daryl Herolaga, malipayong gabi Pastor Gideon, og malipayong gabi usab sa tanan, dalaygon ang Dios sa matag usa nato nga kinabuhi. Watching from Margo sa tubig sa Buanga del Sur. Request kog kanta makalangit Pastor Lahutay. Salamat sa pagkanta. Kay ubay-ubay gyud ang nag-request no sa mga awit makalangit nga ato ang nahimo og nahimugso diri sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang gipang request diri. Ako ni nga tagaan og pagtagad. Ako ang unahon mga kaigsuonan ang ayaw usiki. Salamat sa Ginoo nga akong gitara okay ra gyud. Salamat sa Ginoo okay ra gyud. Ayaw usiki. Santeng nag-inosara, nag-relax-relax ag panagsa. May paiba sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw siki ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlong, kay dili ka kaikyas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw siki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa sa kailayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw siki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pa sa kailayan,
kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo ayaw siki ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigdiya mo ayaw pailan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang panahon imo akong giubanan tanang higayon imo akong dili malimtan mga kalistanan dili usab maihap imong tabang pagkahimog soko imo akong giubanan sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman hangtod karon ikaw bihapon ang tanan nadakinas ko diligon mo ako wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo maoy pagampo ko ubanan mo gayot ako dili matukngan ang imong ngalan hari kas tanan tibuok kalibutan tanan maluwas tanan maayo tanan mabag-o sa ngalan mo Jesus tanang katawhan dalang panan ka sulbad ang tanan idiglarara imong ngalan Isus hari Isus hari Isus hari Isus hari maghari ka mga alagad kami kanimo dili sa mga butang dili usab sa mga ngalan ang simbahan tigumanan dili maoy kaluwasan kay si Jesus lang ang dalan kinabuhi kaluwasan hangtod karon ikaw gihapon ng tanan nadakin asko gilikon mo ako wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo maoy pagampo ko ubanan mo gayod ako dili matukngan ang imong ngalan hari kas tanan tibuok kalibutan tanan maluwas tanan maayo tanan mabag-o sa ngalan mo Jesus tanang katawhan dalang panan ka sulbad ang tanan idiglarara imong ngalan Jesus hari Jesus hari Jesus hari Jesus hari maghari ka
Na ako ipahibalo mga kaigsonan alang sa mga kabataan, mga kabatanonan o kinsa tong kabalo sa ato ang kanta, sa atong mga kompos nga kanta. Kisag itong kabalo o niya mo present diri sa ato nga programa o sa atong live mga kaigsonan. Ato ang pakantahon o niya mga ikugiya na sa Ginoo niya ako na ikonsulta kung okay ba kung naay pa premyo. Amo na ako ang naasa akong kasing-kasing mga kaigsonan para madasig sa ato ang mga kabataan o mga kabatanunan. O kisa tong magkakat-on o niya moarera diri sa ato ang recording studio para pag salmot sa maong kana bitang paghalad sa maong awit para sa ato ang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ug katulang mga awit nato katong mga nakumpos nato sa manang Hesusari, Ayaw Usiki, Langit ang Pilia, Gugmang Maunongon, Ginikanan, ug Lahutay, ug Gaksa dito sa cross, diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Daghan pa gyud. Uban murag malipat ko sa uban nga mga title no sa atong mga kompos. Mausahay malimot gani ko sa mga kompos nako nga kanta. Tungod kay nagpamatuod ni dili tungod na nako, tungod na sa Ginoo, gikan ra gyud na sa Ginoo. Og katog yung pong kanta nga ang una dito sa cross, ang pulong mo kinabuhi ko, o gaksa ko saad sa Dios, o diha kang Hesus wa nay pangitaon pa, among halad Hesusari, o ang sa pagyod no, katong mga daan-daan nato nga katong una nga naumol nga mga awit makalangit sa atong programa, o naay mga bag-o sa maanang Lahutay, ug Ayaw Usiki, Langit ang Pilia, ug makapahulay kaning bag-o na to nga nahimong awit makalangit nga Song Tuman, ug Lahutay, Ginikanan, awit sa mga batanon, Kristohanong batanon, munay atong tagaan unya og pagtagad. Ako rang ipahibalo nga inyo ning andam-andamon ug inyo ning praktisan kining atong mga kompos nga maawit makalangit. Unya kung makabalo na mo, ilabi na sa atong mga kabataan, kapatanunan o bisan kinsa no nga moapil ni ining maong ensayo, pagkat-on sa ato ang mga kanta, mga igsuon ko sa Ginoo, moari ra sa recording studio ug ato ning atagaan og pagtagad. O mo ni akong pahibalo mga kaigsuonan. O dugang mga awit makalangit nga atong tagaan og pagtagad, ang awit makalangit, si Hesus nagpakatao, si Kristo nagpakatao. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Kristo nagpakatao, namatay sa Kalbaryo, ug ang tanan nga mutuo dilihok man sa imperno, ug ang tanang musalikan niya ay kalipay ug kasadya, ang kakapoy ug kalisdanan, kining tanan mga hanaw lang, suot-suot sa kasagbutan, saka-saka sa kabukiran, pasan lukdo sa mga karga, kay si Kristo ang iwalita. Kay kun matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan, sa kahagop pagbuhat ning kalibutan. Walay makapahimulan kanato sa pagpangalaga, bahaulan antuson lang, subay-subay sa kasapaan, apan dito sa unahan, kalagkan nimo giandam,
dada sila sa pagtuo. Ang manluluwas nga si Kristo, suot-suot sa kasakutan, saka-saka sa kabukiran, pasanlukdo sa mga karga. Kay si Kristo ang iwalita, kay kung matapos ning tanan, kitang tanan pagagantihan sa kahagong pagbuhat ning kalibutan. Sa kahagong pagbuhat ning kalibutan. Og naapagyoy awit makalangit ginikanan diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo kiyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang iyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayod pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaugmaon nila, naas pagdumalay kau ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon ang iyong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayod pasagdai, sa email pa undangan, aron makataro. Pag-iskoyla ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikana, angay magmainam po, pulong sa Dios tipigan, kay iwagas Pinoy anak. Ikaw magmainam pingon, kay ikaw ilang panagingna. Kung buhaton mo kini, ikaw magulahan, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Diha sa balang kasulatan mga kigsuonan sa Deuteronomio kapitulo 6, magsugod sa bersikulo 5 hangtod sa 6:7, imong makitaan diha nga gisugo gyud sa Dios ang mga ginikanan. Nga matud pa din ha nga itudlo kini ngadto sa inyong mga kabataan diha sa inyong Pinoy-anan, sa inyong paglakaw, sa inyong pagkatulog, dayon ninyong pagkatulog og dayon kanang humagmata ninyo. Itudlo ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios maunay makapanindot sa kinaiya og batasan sa tao. Dugang mga awit makalangit ug human na ini moadto na ta sa pulong sa atong buhi nga Dios nga gikinahanglan natong madunggan kung unsay atong gikinahanglan aron maangkon nato ang dakong kaluwasan diha sa libro sa Hebreo kapitulo 2 1 hangtod sa 4. Ato nang tagaag pagtagad mga kaigsuonan human ining awit makalangit lahutay diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, katisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mo lahutay ta mga kaigsonan. Kung ang panalangin maangkon mo na. Shout out ni Joanna Okulam nga nanagkadiya Singapore. Ayaw kalimut day kasiya ni Brother Ruel Hadranki, ug dili ka kabsan sa tanang butan. Si Mel Sabroso may gabi, kung si Jesus karon imong alagaran. Rivi Bindoy may gabi no Bilister, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busaag kung may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios no, naigamay na nalimot ko skoros kanang malipat bitaw ta. Maayong gabi ni Rivi Bindoy Balister. Maayong gabi Pastor watching from Bacolod City. Pwede ka request kanta Pastor dalang panan. No, salamat ka sa inyong pag-request ug murag daghan na gyud kaayong nag-request diri.
Si Pico Rizin, good evening Pastor, watching from Cavite City. Yan, salamat kayo Paco Rizin. Si Ropina, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa kagabion makapaminaw na pudmi sa mga pulong, mga balaang pulong, dalaygon ang Dios. Kino ako ra ding balikan unya sa paghatag og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe. Sa ato karong panag-uban ato sang hisgutan ang pulong sa Dios. Dinhi sa atong panag-uban nga kung unsay gikinahanglan natong buhaton og paningkamutan aron makadawat kita sa dakong kaluwasan nga giandam sa Dios alang sa tanang tao. Ug ako kamong gihangyo og gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia. Kuha ang inyong Biblia ug ablihi diha sa libro sa Hebreo. Hebreo kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4. Muni atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa atong panag-uban. Ingon dinhi, busa huptan ta sa dakong kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na pamatud-an nga tinuod gayod ug ang wala motuman or wala magtuman o ang misupak niini gisilutan sa Dios sa angay kaniya. Unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad niining dakong kaluwasan? Ang Ginoo mismo maoy unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. Og gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat og mga timaan, sa gahom ug mga katingalahan ug daghang mga milagro. Nanghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga dunatay mga pulong nga gikinahanglan nga bantayan. Una, kining dakong kaluwasan. Ang upusit mga kaigsuonan og kaatbang sa dakong kaluwasan kining gitawag silot. Og ang silot nga gihisgutan sa Biblia, silot nga wala nay katapusan. Wala nay chance ang tao mahitungod sa kaluwasan kung siya makasulod sa silot nga mao ang katapusang ug wala nay katapusan nga mga kasakit mo na gitawag katapusang hukmanan o gitawag na siya og imperno. Kay diha sa Biblia mga kaigsuonan dunay duha ka dapit nga walay katapusan, ang langit ug ang imperno. Ang tawo nga makasud og langit makadawat siya sa mga purong-purong ug sa mga ganti sumala sa gisaad sa Dios diha sa Biblia. Ang mga tawo mga kaigsuonan nga makasulod og bag-ong langit, mga tawo nga nagkinabuhi sa seryoso nga pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mao nang niingon dinhi mga kaigsuonan nga kinahanglan huptan ta sa dakong kalig-on. Mao ni usas mga pulong nga angay natong bantayan aron maangko nato og makadawat ta sa gitawag nga dakong kaluwasan. Ang tawo nga dili makadawat sa dakong kaluwasan, dili gyud na makasulod sa gingarian sa Dios, og dili gyud puna mga igsoon makaambit sa mga ganti nga gisaad sa Dios, nga giandam sa Dios sa mga tawo nga nagmatinud-anon. Kay ang mga saad ug ang mga ganti nga giandam sa Dios mga kaigsuonan madawat lamang ni sa mga tao nga seryoso nga nangalagad sa Ginoo. Ang mga tao nga seryoso nga nangalagad sa Dios kanunay mibarog sa mga pulong sa Dios, kanunay nagpabilin sa mga pagtulunan ni Kristo.
dunay mga pulong nga angay natong hisgutan sa atong panag-uban. Niining pulong ang dakong kaluwasan. So unsay gikinahanglan mga kaigsuonan aron maangkon nato kining dakong kaluwasan? Makaangkon ta niini. Una sa tanan mga kaigsuonan, kinahanglan huptan nato sa dakong dugang kalig-on. Kanang moingon tang dugang kalig-on mga kaigsuonan, nagpakita na sa kahimtang nga kanunay. Kanunay ka nga nagmalig-on. Kanunay ta nga nagmaisugon sa pagbarog diha sa kamatuoran. Og dinhi gipakita nga pulong mga kaigsuonan mahitungod sa kamatuoran, gitawag siya mga kamatuoran. Mga kamatuoran mahitungod sa kinabuhi sa tao, sa padulngan sa tao, sa gikinahanglan nga buhaton sa tao. Unya niingon dinhi mga kaigsuonan nga aron dili kita mahimulag niini. So kining maong mensahe mga kaigsuonan alang ni sa mga taong nagtuo og dunay langit. Nagtuo nga adunay giandam ang Dios nga mao ang bag-ong langit o bagong yuta. Daghang mga tao nga nagtuo og Ginoo, nagsangpit og Ginoo, pero dili seryoso og dili matinud-anon, walay kadasig sa pagkupot, sa paghupot sa mga kamatuoran. Og dinhi gipakita mga kaigsuonan kung dili nato huptan sa dugang kalig-on ang kamatuoran, dinhi gipakita mga kaigsuonan nga mahimulag ang tao, mahimulag ta. Ug sa dihang mahimulag ang tao mga kaigsuonan sa mensahe sa kamatuoran nga gisulat o gibilin diha sa balaang kasulatan, ang gipakita dinhi sa mga mahitabo sa mga tao nga mahimulag sa kamatuoran pagasilutan gayon. Usa sa mga pasidaan mga kaigsuonan nga gisulat dinhi ang mga nahitabo sa mga tao nga misupak sa mga mensahe nga gidala, giwali, gitudlo sa mga anghel. Kanus ama ni nahitabo mga kaigsuonan. Dihas versikulo 2 mga kaigsuonan ingon siya, ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel nagpamatuod nga tinuod gayod, og ang wala magtuman o ang misupak niini gisilutan sa Dios sa angay kaniya. Ang tao mga kaigsuonan nga dili magtagad sa mga mensahe sa kamatuoran, kun ato gyud ang pamalandongan, makasupak siya, kumbaga makalapas siya, kay dili man siya magtagad. Kay ang tao nga dili magtagad sa kamatuoran mga kaigsuonan, ang mahitabuan na mahimo siyang walay kalibutan, walay mahibawaan. Mga igsuon kus Ginoo, kumbaga walay nakatunan. Mauni usas mga problema kung ang usa ka tawo nga nagtuo Ginoo walay nakatunan. Nagtuo ta unya wa tay nakatunan, mga igsuon kus Ginoo, ang mahitabuan na dili nato mapamatud-an ang atong pagtuo nga aduna tay Ginoo. Kay ang tawo nga dunay pagtuo sa Dios mga kaigsuonan, iyan ning gipamatud-an diha sa iyang mga nakatunan. Kay ang tao nga naay nakatunan mga kaigsuonan, una sa tanan mausab ug mabag-o ang batasan. Unya makadawat siyag mga gasa sumala sa gihisgutan sa Biblia. Usa sa mga gasa nga gihisgutan dinhi nga timaan nga nagapamuhat ang Dios diha sa kinabuhi sa tao, kining mga gasa sa balang espiritu. So kinahanglan gyud mga kaigsuonan, huptan nato sa dakong kalig-on or dukang kalig-on. Sa kunang gikaingon kanang dugang kalig-on mga kaigsuonan, nagpadayon, matag adlaw,
Kinahanglan mga kaigsuonan dili nato tugutan nga sa ato ang kinabuhi o sa tanang adlaw sa atong kinabuhi kana bitang mulubad-lubad. Dili nato tugutan mga kaigsuonan nga karon dasig kaita ugma luya na sad. Ni kabalo naman gyud ta unsay kasagaran makapaluya. Unsa may kasagaran makapaluya sa tao. May hinungdan nga luya sad ang iyang pagpangalagad, luya sad ang iyang pagsimba, wala sa sikadasig sa pagtuon o pagkaton sa pulong sa Dios. Mao man ay mga kahimtang sa mga tao nga luya sa pagpangalagad sa Dios. Unsa may kasagarang makapaluya. Sumala sa gipakita sa Biblia. Nakabalo ba ta unsay kasagarang makapaluya? Mga igsuon kus Ginoo, ang gitudlo ni Ginoong Hesus, ang kasagarang makapaluya sa tao kanang gugma sa mga butang sa kalibutan. Magsugod na gani ang tao sa paghigugma sa mga butang kaysa Dios. Unahon gyud niya ang mga butang kaysa pagsimba sa Dios. Mao na ang daghang mga tao nga nagtuo pero walay panahon sa Dios. Ug dili ta mosugot nga usa ta nga inana nga tong kahimtang nga naa tay Ginoo ug nagtuo ta Ginoo pero gani tay panahon sa Ginoo. Kasagaran makahinumdum ra ang tao Ginoo kung maapiki na kanang 50-50 na. Ang sangay ng 50-50 kanang ambulansya na. Isa dayo mo sampit o Ginoo. Hatod daig mga prayer request. Mga igsuon, kasagarang magkapaluya si Jesus miingon. Diha sa Mateo kapitulo 13. Ako ni nga kuanon tan-awon. Mateo kapitulo 13 versikulo 22. Ingon din og ang binhi nga nahulog sa dapit nga mga natunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mga mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia og ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kaysa mensahe og dili sila makabunga. Maunay gipakita sa atong Ginoong Hesukristo kana bitang mabalaka ta sa mga butang sa kalibutan, mabalaka dayon ta sa mga butang nga gipiyal sa Dios. Kanang tanan gipiyal sa Ginoo, gisalig na sa Ginoo sa atoa aron atong gamiton sa pag-alagad sa Dios. Naunsa man hinuon nga sa pagpiyal sa Ginoo sa atoa, mga kaigsuonan kita nga gipiyalan na niini, wala man noon nato magamit sa pag-alagad sa Ginoo, nagamit naman hinuon ni aron mahimong nagamit naman hinuon natong rason aron dili nato maalagaran ang Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So umo ni usas mga problema. Daghang mga panahon higayon nga dili kasimba ang tao tungod sa trabaho. Daghang mga higayon o panahon nga ang tao dili kasimba tungod sa mga butang nga gikan sa Ginoo. Dapat kita nga gipialan sa Ginoo og mga butag panalangin, damor nato ning himuong rason. Dapat mauni ang angay natong irason nganong kinahanglan tang mosimbag Dios. Nganong muhatag tag panahon sa Dios tungod niining mga butanga. Ang problema mga kaigsunan na bahimong baliktad. Nganong nabaliktad tungod kay miingon si Jesus mga kaigsunan sa iyang nakita, nabalaka na ang tao. Gani kon ang mga tao dunay binuhi, dunay mga hayupan. Maunay himuong rason nganong dili siya kasimba. Maunay himuong rason mga kaigsunan nganong dili siya kasampit og Dios. Pero kung mag 50-50 makasampit og Dios. Mga igsuon kus Ginoo, dili nato tugutan nga mabalaka ta. Aron dili ta mabalaka mga kaigsunan, una sa tanan nga gikinahanglan natong i-practice management. Mabalaka po gyud tak mga kaigsuonan kon ang ato ang mga, for example, mga hayupan. Wala nato mahiposi. Kanang wala na mahipos. Siyempre mabalaka ka, labi na kung inigsimba alas 10, alas 11, alas 12, wa pa mahipos ang imong hayupan.
musimba kas Ginoo ang imuhang baba gakanta pero ang imong nahuna tos imong hayupan? Wa gyapon ka kasimba. So unsa may gikinahanglan aron dili ka mabalaka? Una sa tanan, gamiton nimo ang time para sa matag panahon, para sa tanang mga butang. Kay ang tanang mga butang doon na say panahon. Nay panahon sa paglawig, nay panahon sa paghipos, nay panahon sa pagpalunang, nay panahon sa pagtanom, nay panahon sa pag-ani. So kinahanglan ka na mga panahon na mao nay ang panahon nga paraan ng trabaho, ang panahon paraan ng butanga, imo gyud nang buhaton. Ang problema mga kaigsunan kay ang panahon sa panahon anang trabaho, panahon anang butanga, gikuha man parang lingaw-lingaw, enjoy. Unya ang resulta, problema, kalisod. Kinahanglan gyud mga kaigsunan aron dili ta mabalaka, kay gitagaan naman ta og management sa Dios. Unsaon nato pagdumala ang atong kinabuhi? Unsaon nato pagdumala ang mga oras nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi? Gitudloan ta sa Ginoo nga sa matag karon ug unya, ilabi na sa panahon nga inigmata nato sa kabuntagon, gipahinumduman ta kung unsay angay natong buhaton. Una, magpasalamat ta sa Dios, magpagiya ta sa Dios ug manugyan sa Ginoo. Itugyan nato sa Ginoo ang tanan ug moingon ta nga, Lord, giyahi ko og dumalahan na usab ang akong kinabuhi kay wala gyud ko mahimo kun wala ka. Ang kuno nato nga moingon ta sa Ginoo nga, Lord, taho ko nga makalimot pero dalaygon ka nga magpahinumdom kanako. Unya dili gyud ta mobatig kabalaka mga kaigsuonan kon ang mga butang nga gipial sa Dios atong kinabuhi kana bitaw na plastada. Unya dili pud nato tugutan nga mahigugmatas mga butang sa kalibutan. Kay mao man ay kasagarang makapaluya sa tao sa pag-alagad sa Dios. Ug dili na noon niya mabuhat ang gisugo sa Ginoo niini maong mensahe, kay naay sugo ang Dios mga kaigsuonan niining maong mensahe sa Hebreo kapitulo 2. Ang sugo dinhi mga kaigsuonan, miingon dinhi nga huptan ta sa dakong dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Kay kung dili na to huptan sa dugang kalig-on mga kaigsuonan, sa matag adlaw nga gihatag sa Dios atong kinabuhi, ang gipakita dinhi mahimulag gayud ta. Ang tao nga mahimulag mga kaigsuonan, ingon si Jesus, ilab pamuniton ug ilabay ug isugnod sa kalayo. Unsay giingon ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan? Ingon siya ang punuan sa paras. Ingon siya, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Kun ang sanga dili gani mamunga, putlon. Unya ang sanga nga giputol, nahimulag siya diha kang Kristo kumbaga. Unya unsa may mahitabo? Puniton, isugnod sa kalayo. Mao na nga dili na to tugutan gyud nga sa atong pagpangalagad mahimulag ta sa kamatuoran. Nya daghan ra ba ang mga bersikulo diha sa Biblia nga nagpakita nga daghang mga tawo nga mahimulag sa kamatuoran, nga dili na kamatuoran ang ilang gustong paminahon. Matud pa ni Apostol Pablo, moabot ang mga panahon nga ang mga tao dili na ganahang mamati sa kamatuoran. Walihan mulakaw, walihan mo palayo, walihan mga kaigsuonan mo bati og kahilas, walihan magpabungol-bungol. Nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, kining maong mensahe para man unta sa tao, dili man ni para sa hayupan, para man ni nato nga mga tao nga mahimo tang masinangkapan, mahimo tang maandam alang sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mo balik man gyud siya. Kining dakong kaluwasan mga kaigsuonan mahitabo kini inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo.
Mo nang kinahanglan nga matag adlaw sa tong kinabuhi na kanunay ang kalig-on sa pagkinabuhi o pagkat-on kanunay sa kamatuoran. Nya tong hinumduman si Jesus maong kamatuoran. Ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga saad, ang iyang mga mensahe, ang iyang mga pulong mga kaigsuonan, mao'y angay natong katunan. Mao na nga gisugo ta sa Dios. Ikaw ug ako gisugo ta sa Dios nga ato ning itudlo sa matag tawo ang pulong sa Ginoo. Kay pinaagi niini mga kaigsuonan, dili gayud ta mahimulag sa Ginoo. Dinhi sa bersikulo 2, duna say buot ipasabot or ipahinumdum kanato nga dunay mga nahitabo na sa kutay sa panahon sikad nga nahimugso kining kalibutan. Sikad nga nahimugso kining kalibutan ug naumol ang mga butang nga naa niini, lakip ang mga tao. Nagpahinumdum kining maong bersikulo nga nahitabo na kini kaniadto. Kumbaga naanatay kana bitawng kapanaminan sa unsa kung dili ta maminaw, kung dili ta magpatalinghog, kung dili ta mutuman sa mga mensahe. Unsay giingon? Silutan gayod. Akong basahon ang bersikulo 2. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na pamatud-an nga tinuod gayod ug ang wala magtuman o ang misupak niini gisilutan sa Dios. So dinhi mga kaigsuonan gipahinumduman ta nga dunay mga panahon nga nanglabay nangagi sa atong kalibutan nga dunay mga tawo gipadad-an sa Dios og mga mensahe pinaagi sa mga anghel. Apan ang mga tawo nga gipadad-an og mensahe wala gayod magtagad. Nakahinumdum ko mga kaigsuonan sa pamilya ni Abraham, ang ihang pag-umangkon si Lot. Kini mabasa nato diha sa 19 sa Genesis. Aron imo ni siyang mapamalandungan, pwede ra gyud ninyong ablihan ang libro sa Genesis. Ablihin yung Biblia diha sa libro sa Genesis 19. Imong makit-an diha mga kaigsuonan ang Sodoma o Gomora. Nga matod pa, kanunay nagpakasala ang mga tao. Ang mga tao diha sa Sodoma, Gomora, wala na ilain nga gibuhat ang pagpakasala, ang pagsupak, ang pagsupil. Kay kung imong tan-awon mga kaigsuonan kanang maong istorya, ang mga lalaki dili na sila mga sawag babae, ang ilang pangasawon ang lalaki na. Nisupak na sila sa pulong sa Dios, sa balaod sa Dios, sa sugo sa Dios. Unya, nakigsulti ang Dios kang Abraham, ug si Abraham mihangyo sa Dios nga kung mahimo, kung makakita kag 50 ka mga taong matarong laglagon baday nimo ang Sodoma Gomora, ingon ang Dios dili. Hangtod nahimong na po. Hangtod mga kaigsuonan, wa ginakit-an ang Dios nga miabot og napo ka mga matarong. Sa diha nga gipadala sa Dios ang mga anghel ngadto Pinoy-ana ni Lot, grabe na gyud kadautan ang mga tao kay gusto naman silang makighilawas sa mga anghel. Ingon si Lot, dili ko mosugot na ako'y mga anak ng babae. Si Lot, niingon siya nga, kani, ayaw ning akong mga bisita. Pero di gyud mo sugot ang mga tao. Mauna nga gisulutan sa Dios ang Sodoma Gomora. Pero sa wala pa moabot ang silot
gipasidadan sa Dios, pinaagi sa mensahe sa anghel ang pamilya ni Lot. Miingon ang anghel, lakaw kamo sa pikas barangay or barangay. Kay kung dili mo moadto, maapil mo sa silot, maapil mo sa kamatayon. O niya, gipasidanan sila nga dili dapat sila maglingi. Muna'y mga sugo, mga kaigsuonan. Muna'y mga mensahe sa Dios nga gidala sa mga anghel. Kay sa panahon nga mulingi sila sa mahitabo niya sa Sodoma Gomora, mamatay sila. Dagan ang pamilya ni Lot, dagan ang iyang mga anak, si Lot sad ug ang iyang asawa. Karon kay ang iyang asawa, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala man mutuman sa mensahe sa anghel. Wala man mo buhat, misupak man siya. Ang nahitabo, mga kaigsuonan, nahimo siyang asin. Paglingi niya, mga kaigsuonan, nahimo gyud siyang asin. So muni atong bantayan nga mensahe nga aron makaangkon ta sa dakong kaluwasan, mga kaigsuonan, ato gyung tumanon unsay mensahe sa Dios nga iyang gipadala sa matag-usa nato kakinabuhi, mapinaagi man sa mga anghel o pinaagi man sa mga mensahidor sa Dios o sa mga magwawali, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay matod pa ang mga tao nga wala magtuman o ang mga tao nga misupak, gisilutan gayud sa Dios. O kanang mga tawhana, mga kaigsuonan, nagtuo na sa Ginoo. Ang pamilya ni Lot, ang asawa ni Lot, mao na nga ang bana dili gyud na kaluwas sa asawa, ug ang asawa dili kaluwas sa bana ni anang maong gitawag si Lot. Ang bana di man na kaluwas gyud, kundi ang asawa sa di pod kaluwas sa bana. Sa panahon nga moatubang na ang tao sa hukmanan sa Dios, dili na makaluwas ang bana, dili makaluwas ang asawa. Kay si Lot wa magyud sa kaluwas sa iyang asawa. Kay naa may instruction. Ingon ang anghel, ayaw mo paglingi. Kay sa panahon nga mulingi mo, mangamatay gyud mo. Nilingi mong gyud ang asawa ni Lot. Nahimo siyang haliging asin. Patay siya. Mao na nga kung unsay mensahe sa Dios, dili gyud nato supakon. Ato gyung tumanon. Aron makatuman ta, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan huptan nato sa dugang kalig-on. Matag adlaw nga gihatag idugang sa Dios atong kinabuhi, barugan nato ang mga mensahe sa kamatuoran. Unsaon po nato mabarugan ang mensahe sa kamatuoran? Kinahanglan maghuna-una ta sa mga mensahe sa Dios. Atong huna-unaon kanunay ang mga mensahe sa Dios. Kay ang paghuna-una sa mga mensahe sa Dios, maunay giingon sa sulat ni Apostol Pablo nga bulahan ang tao nga maghuna-hunas mga espirituhanong butang. Sa Roma Kapitulo 8, ang taong maghuna-huna sa espirituhanong butang, makabaton sa kinabuhi, makadawat sa kalinaw og ang kinabuhi. Maubanay giingon ni Apostol Pablo, ako ra na nga sikapon. Sa Roma Kapitulo 8, ako rin ng ablihan, no? Roma Kapitulo 8, versikulo 6. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang tawhanon musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Mao na nga sa atong pagpuyos kalibutan, dili nato tugutan nga ang atong hatagan sa atong nauna, sa ato ang kasing-kasing, ang ato ang ma-entertain katong mga butang tawhanon.
ang kinaiyang tawhanon, dili nato tugutan nga maunay atong ma-entertain. Kay kung maunay atong ma-entertain, mga kaigsuonan, maunay mabutang sa atong nahuna, maunay moabot sa atong kasing-kasing. Kumbaga, sa lain nga mga pinulungan, matakdan ka, maimpluwensyahan ka. Mauna nga si David, mga kaigsuonan, miingon siya nga, bulahan ang tao nga dili mamati, dili maminaw, dili makig-abin, dili musunod sa mga taong dautan. Ang mga taong dautan, puro ra gyud na pagdaot. Dauton ka, sawayon ka, butang-butangan ka, libakon ka. Ayaw na pansin na. Ayaw na paminawa. Pasagdahi sila, iampo lang sila. Kay kung imo na silang kanang i-welcome, imo na silang tumbayaon, ma-impluwensyahan man ka, maguol ka, masakitan ka, dili man na makatabang nimo. Mauna nga likayan ang mga tao nga matud pas ubang mga mensahedor contaminate kanang kana bitang palyado na ang kinaiya, palyado na. Muna ingon si David, bulahan ang tao nga dili maminaw sa mga tambag, sa mga mensahe sa taong dautan. Bulahan ang tao nga dili makig-abin sa wala mga lagad sa Dios, sa wala mo ila sa Dios, sa mga tao nga nagbuhat og sala. So aron malikayan nato na atong ibisi atong kaugalingon sa paghuna-huna sa mga mensahe ni Kristo, sa mga pagtulunan ni Jesus, mga kaigsuonan. Ug dili nato tugutan nga makasupak ta. Ug dili sa nato tugutan, mga kaigsuonan, nga dili nato matuman ang unsa may mga mensahe sa Dios. Sa atong pagkakristohanon, ato bang nahinumduman ang mga mensahe sa Dios? Ato bang gitipigan o ato bang gipaningkamutan nga atong maikinabuhi ang mga mensahe sa Dios? Kay kung atong naikinabuhi ang mga mensahe sa Dios, mga kaigsuonan, grabe kadaghan ang mga saal sa Dios. Iya kang panalanginan, iya kang tagbawon, iya kang lipayon, tagaan kaniyag katagbawan, tagaan kaniyag kalinaw. Ug labaw sa tanan, iya pa kang proteksyonan, ug iya pa kang giyahan, mga kaigsuonan kus Ginoo. Pertindaghanag saad ang Dios kung atong ikinabuhi ang iyang mga pulong. Pero kung dili nato maikinabuhi o dili nato sundon og tumanon ang pulong sa Dios, kumbaga supakon gihapon nato ang pulong sa Dios, silutan gayta sa Dios. Maunay nahitabo sa mga tao sa panahon ni Lot. Mga igsuon kus Ginoo, giingnan sila nga ayaw paglingi, nilingi manoon. Mauna nga ang nahitabo, mga kaigsuonan, namatay ang asawa ni Lot. Nahimo siyang haliging asin. Doon na pagkoy nahinumduman, mga kaigsuonan, nga gipadad-an og mga mensahe sa Dios pinaagi sa anghel, ang usa ka ginikanan. Mabasa nato ni diha sa maghukom. Ablihin ninyo ang inyong libro or Biblia diha sa libro sa maghukom. Maghukom kapitulo 13. Ang pagkatao ni Samson. Si Samson, mga kaigsuonan, pinili sa Dios. Natao siya nga pinili na daan. Unya, giingnan sa Dios ang ginikanan ni Samson. Ayaw siya patupihi, kay pinili siya. Unya, si Samson nakabalusad nga, nakabalugyod siya ug ang iyang pamilya nga kinahanglan nga dili gyud siya patupihan, kumbaga dili siya alutan, kay pinili siya. Ang nahitabo, mga kaigsuonan,
nalimbungan man si Samson. Sa Maghuhukom Kapitulo 13, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mauna ang pagsugod sa kinabuhi ni Samson. Taas man ni siya nga istorya sa kinabuhi ni Samson. Si Samson, pinili siya sa Dios. Niya sa ihang pagkapinili, dunay balaod ang Dios, dunay pagtulunan ang Dios, nga kinahanglan dili siya patupihan. Kay kung matupihan si Samson, mawagtang ang iyang kusog. Kay grabe kakusgan si Samson. Unsay nakapaguba ug unsay hinungdan nganong gisupak ni Samson? Tungod ras iyang gugmas babae, wala na mahatag niya sa Ginoo. Kini bitaw nga atong kinabuhi, kung ang ato ang gugma kay naa magitay gugma, di magyud mahitabo nga ang tawo na taong way gugma. Kay ang tawo nga mataw nga way gugma, tawo siya nga dili maibog, tawo siya nga dili makagusto. Ang tawo nga dunay gugma, mga igsuon, mubati gyud na siya, mubati na siya pailog, mubati na siya og pagkamapaubsanon. Maunay gipakita sa Biblia, ang tao dunay gyud gugma. Gusto sa Dios nga ang atong hatagan sa atong gugma siya lamang. Higugmaon nato siya sa tibok kusog, sa tibok natong kalag, sa tibok natong nauna, ug sa tibok natong kasing-kasing. Ang problema ni Samson, nakabalo siya sa balaod o pagtulunan sa Dios ang kinabuhi. Ang problema niya, kay wala na niya mahatag ang iyang gugma o ang iyang kasing-kasing sa Ginoo. Nahatag na niya sa babae o nalimbungan siya. Sa daling istorya, na tupihan si Samson o nawagtang yun ang iyang kusog. Mauna nga gisulat ni diha sa Hebreo Kapitulo 2 nga gipahinumduman ta nga kung dili nato tumanon ang mensahe sa Dios, ang mga pulong sa Dios, kung atog yung supakon, dili gyud ta makadawat sa dakong kaluwasan, dili gyud ta makasulod sa gingharian sa langit. Pangutana, unsa may mensahe sa Dios nga gikinahanglan natong tumanon? Unsa may mga patakaran, mga pulong, mga kaigsuonan sa atong Ginoo nga gikinahanglan natong paningkamutan nga matuman, nga dili dapat supakon aron makasulod kita sa gingharian nga way katapusan. Nahinumduman ako ang wali ni Pedro diha sa ikaduhang libro ni Pedro. So ablihi ang inyohang Biblia diha sa ikaduhang libro, Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa versikulo 11. Mauni ang gikinahanglan natong tumanon, paningkamutan, nga sa atong pagkakristohanon ato ning makitaan. Kita mismo ang makamatikod nga naa gyud nato ni. Ikaduhang Pedro Kapitulo 1 versikulo 5 hangtod sa 11 nag-ingon, tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Ikaw ug ako nga naatay pagtuo sa Ginoo, nagtuo ta ni Jesus, nagtuo ta sa Amahan, nagtuo ta sa Balahang Espiritu, sa mga mensahe sa Dios nga nas Biblia. Kita nga nahimong magtutuo, kitang nahimong mga Kristiyanon, uban na natong paningkamot nga naa gyud tay maayong pamatasan.
Kanus aman maguba or posibleng maguba kining maayong pamatasan. Siguro moingon mo nga sa panahon nga mapuno. Kung ang bana mapuno, kung ang asawa mapuno, kung ang tao mapuno, mo ana gyud mo. Naawas na gyud pastor. Nganong napuno man sad? Kay naminaw mamos di maayo nga pulong. Dili man na sala ni bisan kinsa. Sala ra gyud na sa tao nganong naminaw siya. Kay kung wala pa ka maminaw sa mga daotang pulong nga makapaguol, makapasuko, kanang makabati sa imuhang batasan, dili gyud ka mapuno. Dapat kung naamay pulong na puno sa atong kinabuhi, kanang pagkapuno sa mga mensahe sa Dios. Dili kay pagkapuno sa mga mensahe nga maoy makapasuko sa imong kasing-kasing. Munang kung naamay mga pulong nga bugat, makapaguol, makapasako, makapasakit, ayaw na entertain na. Ayaw na i-welcome sa imuhang kasing-kasing. Ayaw na i-welcome sa imong nauna. Pasagdi ang mga tao nga mubato og mga dili maayong mga pulong sa imong kinabuhi. Kay kung dili na nimo buhaton, kung imo nang entertainon, di nakakadaig sa Dios, di nakapasalamat sa Dios, labaw sa tanan, di na po kakaampo sa Dios para sa mga tao. Ang imong inampuan mga kaigsuonan murag panimalos. Kung maminaw ka sa mga pulong nga dili maayo, kay kung maminaw manggutas mga pulong nga dili maayo, maguba gyud ang atong batasan. Kaning pag-apply sa gitawag paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, dapat mauni atong trabahoon. Ingon ang Dios nga idugang paningkamuti ninyo nga madugang diha sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Ato dieng trabaho ang pagpaningkamot nga sa atong pagtuo, ato ning dugangan og maayong pamatasan. Nya unsa may atong idugang nga maayong pamatasan kung naguba na ang maayong pamatasan? Unsay kasagarang makaguba sa maayong pamatasan? Ang pagpaminaw og mga bati nga mga balita mahitungod sa imong kinabuhi. Kung naa gani mga bati nga mga balita mahitungod sa imong kinabuhi, ayaw na entertain na, ayaw na i-welcome. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga pulong o sa mga baba nga maoy makapasamad sa imong kasing-kasing. Kumbaga makapaguba sa imong adlaw. Example, maini mong tihol-tihol, malipayon ka ika. Unya nakadungog kang gilibak ka, nakadungog kang gidaot ka, imo pudayng entertainon. Ayaw na entertain na. Ipadayon ang imong pagtihol-tihol mga kaigsoon. Tinuod na. May pa ipadayon nimo nagtihol-tihol niya maghuna-huna kas pagkamaayo sa Ginoo. Paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Unya sa dihang naa kay maayong pamatasan, damor kang makhibalo. Kay ngano? Kabalo ka, ang tao nga relax kay gunahuna, relax kaayo og pagbati, ready kaayo siyang makadawat sa pulong sa Dios. Malipayon siyang maminaw sa pulong sa Ginoo. Unsay giingon ni David? Salmo 1:1, bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa dautan, ni musunod sa mga gibuhat sa mga makasala, ni makig-abin sa wala moila sa Dios. Ang iyang kalipay mao ang pagtuon sa pulong sa Dios adlaw gabi. But ipasabot ang tao di ay nga dili mo entertain sa mga bati nga mga pulong sa iyang kinabuhi, sa mga paglibak, sa pagpangdaot, malipayon di ay siyang mamati sa pulong sa Ginoo. Bisan ikaw, nga bisan kita, kung na-entertain nato ang mga bati nga mga pulong mga kaigsuonan, ana wa gyud lami maminaw sa pulong sa Ginoo. Ngano man maghari man ng pagdumot, naamang kay pagdumot, naamang kay kasuko. O niya, wala na kay maayong pamatasan ana.
Na kay pagtuo pero walay maayong pamatasan, mga kaigsuonan kos Ginoo. Mahitabuan na wa na kay kahibalo. Kabalo ba ka kung naa kay kahibalo? Makapugong din kas imong kaugalingon. Mo nang maayong pamatasan, kahibalo, pagpugong sa kaugalingon. Kay di makakapugong sa imong kaugalingon kung wa kay kahibalo. Kabantay ka anang mga tao nga wa nay kalibutan, wa nay kahibalo. Kana mo ingon nalimutan, napanglimutan gyud pastor. Napanglimutan gyud. Natural nga napanglimutan ka kay gipaminaw man nimo ang dili maayong pulong. Napuno ka. Muna nga inaigod na imong tapad ayaw na paminaw anang dili maayong nga pulong. Paminawa ang pulong sa Dios. Pamatia ang mensahe sa Dios. Ayaw pamatia ng mga pulong nga makapaguba sa imuhang maayong adlaw. Kay kita ra gyud daladala ning ato ang kasing-kasing. Kita ra may gadaladala ating hunahuna. Wa may laing tao nga gadaladala ani ikaw raman. Kanang imong hunahuna, kanang imong kasing-kasing, ikaw ra gyud nagdaladala ana. Unya maguba raman na kon imo na siyang ihatag sa mga bati nga mga pulong. Na kay pagpugong sa kaugalingon, pagka mainantuson. Siyempre kung makapugong ka sa imong kaugalingon, makaantos ka. Pero kung di ka kapugong sa kaugalingon, di ka kaantos. Unya, sa dihang makapugong na kas imong kaugalingon, unsay giingon dinhi, mo resulta nig pagka-Dios nun. Unya na kay kinaiyang Dios nun, na kay inigsuon nga pagmahal. Mubati na kas imuhang mga igsuon og kana bitawng kaluoy, concern na ka. Pero kung dili gani ka mahimong Dios nun, mga kaigsuonan, di gyud ka mubati og inigsuon nga pagmahal. Bisan gani imong mga igsuon imo pang kontra. Nya dili ka concern. Wala kay di ka mahingawa. Moingon ra ka nga bahala na sila. Unsay giingon? Sa dihang na kay inigsuon nga pagmahal, mao na nang gugma. So dili basta-basta mga kaigsuonan kana bitang pulong magpabilin kining tulo pagtuo, paglaom og gugma. Dili na siya basta-basta lang moabot ang gugma sa kinabuhi sa tao kung wa tay sakripisyo. Kung wa tay paningkamot. Kana moingon tang I love you Lord. Dili na mahitabo kung dili na to paningkamutan. Muna nga niingon siya nga kinahanglan huptan ta sa dakong kalig-on ang mga mensahe sa kamatuoran. Nya ingon siya dinhi bersikulo 8, kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan kung nagdagaya na kini kaninyo, mahimo kamong madasigon og mapuslanon tungod sa inyong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabato ni ini buta halap og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Bersikulo 10. Busa mga igsuon paningkamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios. Kun buhaton ninyo kini dili gayod kamo mapukan og niining paagiha hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusan gingharian sa atong Ginoo ug mangluluwas nga si Jesucristo. Mao na nga kinahanglan tumanon gyud nato ang mga mensahe sa Dios. Unsa may mga mensahe sa Dios aron makadawat ta sa dakong kaluwasan. Na naman tay pagtuo. Speaking about pagtuo, na naman tay pagtuo. Ikaw na kay pagtuo nga dunay Ginoo. Ako na ako'y pagtuo nga dunay Ginoo. Kitang tanan mga kaigsuonan na anatay pagtuo nga dunay Ginoo. Ang atong pangumustahon naabatay maayong pamatasan. Unsa may makapaguba sa batasan? Bisyo. Daghan kay makapaguba sa batasan kanang maayong pamatasan. Bisyo o trusa nang makapaguba. Ang tao nga naay bisyo dali kay maguba ang maayong pamatasan. Mulango na gani na munay rason nga nung ang mga Kristohanon kitang mga magtotoo bawal na to ang bisyo.
kay kasagaran sa tao nganong makasala siya tungod kay nalango na sa bisyo. Mao na nga kitang mga Kristiyanon bawal na to ang bisyo. Kay kasagaran ang bisyo walay laing nahatag kundi ang pagguba ras maayong pamatasan. Diba daghang kay mga tao nga maayong batasan, pero kung malango nas bisyo mawa ang maayong batasan. Naay mga tao nga hilumon kayo kung dili pa ka bisyo, pero makabisyo na perting lang nga sana. Muni angay natong paningkamutan mga kaigsuonan, nga angay natong kana bitang ikinabuhi. Ikaw ug ako pareho namang gyud tang naay pagtuos Ginoo. Paningkamutan nato, mag-ihanay tag paningkamot. Ako maningkamot ko, ikaw sad maningkamot. Kumbaga ang bana maningkamot nga ang iyang pagtuo ubanan og maayong pamatasan. Ang asawa sad maningkamot sad nga ang iyang pong pagtuo sa Ginoo nga Kristohanon siya, magtutuo siya, ubanan po niya maayong pamatasan. Ang tao nga maayong pamatasan taas na respeto. Ang bana nga naay maayong pamatasan mo respeto na siyang pagkabana. Ang asawa mo respeto po na siyang pagkaasawa. Kumbaga makapangsyon gyud siya sa trabaho sa iyang pag-asawa. Dili kay ang asawa mura na og bana. Na may mga asawa nga hari pa kay sa bana. Dili man na maoy instruction sa Biblia. Unsay giingon sa asawa? Unsay giingon sa Biblia? Kamong mga asawa, tahura og sundan ninyo ang iyong bana. Unya kamong bana, higugmaan ninyo ang iyong asawa. Na-instruction ang Diyos sa bana, sa asawa, sa mga ginikanan, sa mga anak. Maunay angay natong tumanon. Maunay angay natong i-apply kanunay sa atong kinabuhi samtang naghulat sa atong Ginoong Hesukristo. Kung dili gani nato na paningkamutan, dili gyud ta katuman ana. Og dili gani ta katuman ang mahitabuan na makasupak yun ta. Unya asa man niya ta paingon kung kanunay tang magsupak sa mga pulong sa Dios. Mao man ni pahinumdo mga kaigsuonan. Mao bitaw na nga even si Pedro mga kaigsuonan, tan-awa ang sulat ni Pedro. Pedro mga kaigsuonan, ingon siya sa atong gibasa kaganina. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 Yes. Busa mga igsuon paningkamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios. Pamatud kinahanglan barugan gyud nato. Ato gyud nang paningkamutan mga kaigsuonan nga barugan nato. Unya ingon dayon siya, og niining pagihahatagan kamo sa katungod. Hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa dapit nga wa nay katapusan. Mao na nga ang pastor hingpit siyang maningkamot. Ang mga magtutudlo, ang mga magwawali. Kay kami mga pastor, mga kaigsuonan o mga magwawali, doon na nay pasidaan si Ginoong Hesus. Kung muwali mi, unya wala may maningkamot nga naa may maayong pamatasan, kami ray naglaglag sa among kaugalingon. Mao na nga ang mga magwawali o ang mga magtutudlo o ang mga pastor, mga pangulo sa simbahan, kung doon na may nag-amping, mas magdubli og amping ang mga magwawali. Mag-amping sa pinulungan, mag-amping sa tinudluan. Kinahanglan ang itudlo gikan sa balaang kasulatan.
Unsaon man aron makasiguro nga ang gitudlo gikas bala ang kasulatan. Kung ang magwawali na busy na sa pag-atiman sa pamilya, kay di man pud pwede nga ang magwawali muatiman sa mga tao niya ang pamilya way kaon. Muna nga ang programa sa Dios mga kigsuonan may tungod sa kinabuhi sa mga magwawali, doon na nay pamaagi ang Dios aron matagbo ang mga panginhanglanon sa pamilyas mga magwawali. O kitang mga magtutuo na sayon na ni ana. Kitang mga magtutuo, kitang mga Kristohanon nakadungog na ni ana, nakakato na ni ana, og nasayod na ta ni ana. Unsay giingon sa balaang kasulatan, kita nga nasayod nga wala nato buhata. Mahimong patay ang pagtuo. Mahimong patay ang atong pag-ila nga doon natay Ginoo. Importante yun ang pagtuman. Importante ang pagbuhat. Kay ang pagbuhat, ang pagtuman, nagpakita na nga atong pagtuo, buhi at tubangan sa Ginoo. Importante yun ang pagtuman mga kigsunan. Kay kung dili ta mo tuman, ingon ang Biblia, sumala sa itong gibasa, silutan gayod sa Ginoo. Ingon siya diri sa versikulo 3, Hebreo kapitulo 2. Unsaon man nato paglikay sa silot kung dili kita magtagad ni ining dakong kaluwasan. Ang Ginoo mismo maoy unang magbutyag sa maong kaluwasan, ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. Gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat og mga timaan sa gahom, mga katingalahan og daghang mga milagro. Nang hatag usab siya og mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kaubuton. Usa sa mga ilhanan mga kaigsuonan nga ikaw ug ako makadawat gyud sa dakong kaluwasan kanang nagpabilin ta ni Kristo. Mga ilhanan nga nagpabilin ta ni Kristo. Una sa tanan, naatay kinaiya ni Kristo. Unsa man ang kinaiya ni Kristo nga gipakita nato, gipakita niya nato pinaagi sa mga pulong sa Dios nga nas Biblia. Si Kristo Hesus kung dauton, libakon, butang-butangan, dili niya takdon. Kumusta naman tang mga Kristohano? Dunay usas ako ang kaila insa pastor, gidaot ka maayo, gigamaan kag laing account, gidyon kandelaryo o niya gigamit nila ang imuhang picture. Insa na ako'y mga kaila pastor, ako aning palaon. Salamat sa Ginoo nga ibin ato mga kaigsonan nasakitan sila. Ako lang giingnan sila, akong gi-replyan, Brad, ato ra nang iampo sa Ginoo kay ato anang tagdon damurtang masakitan, dili na to na paminahon kay nakakita man ang Ginoo. Maunay kinaiya ni Jesus. Tanawan ang kinaiya ni Jesus. Si Jesus gamhanan siya, Dios siya. Diha-diha pwede niyang silutan ng tao. Sa panahon si Jesus nagsangyaw, gibutang-butangan siya. Giingnan siya nga Beelzebul. Kumbaga, si Jesus naa niya ang gahom sa yawa. Giingnan siya sa mga tao. O niya, gibutang-butangan rin siya. Gidaot siya. Unsa may gipakita ni Jesus? Iya bang gitagad? Iya bang gi-entertain? Iya bang gitubag? Nilikay siya. Nimpalayo siya. Asa ganitong mga dapit o mga tao nga dili magtagad sa mga mensahe sa Dios, si Jesus mubiyaan ang dapita. Unsay mga sugo ni Jesus sa iyang mga apostoles? Muadto gani mo anang lugara
Unya dili mo tagdon, dili mo entertainon, dili na sila magtagad. Ang may tabuan na, dauton mo, itaktak inyong abog. Itaktak ang abog sa inyong sandalyas. Unya balhin mo laing lugar. Kung naay mo dawat ninyo, puyo mo diha. Ipadayon ang pagdeklarar sa panalangin sa Dios. Namang yung mga tao gyud nga inanag kinaiya. Kabalo namang gyud ta. So sa may atong buhaton, ato na silang entertainon? No, ayaw. Ay nay mo tapad ayaw entertainan ng mga bati nga mga pulong. Ihatag ang imong nahuna sa pagkamaayo sa Dios. Ihatag ang imong nahuna sa mga mensahe sa Dios. Unsaon man, ibasa nimog Biblia. Ipaminaw nimog mga wali sa mas atong gihimo karon. Matud pa ni Dave Benguito mga kaigsonan, ako ning monitoron day ang inyong mga kuan. Okay, ni Dave Benguito sa to diri. Unang Pedro kapitulo 5:7. Unang Pedro 5:7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Salamat sa Ginoo. Ni Dave Benguito. Si Leo Bar, ingon siya, maayong gabi pastor, unsaon nako ni nga na born again nako unta akong partner wala pa kay magpabuling Stan Original RC Group. Tambagi ko pastor aron malinawon ning akong isipan kay nadako gusto balik sa dili ko gusto mo balik sa akong dako sa datong pagtuo. Nakaplagan nako si Jesus nga akong maluluwas. Ang imong buhaton ana alang sa mga asawa nga ang ilang bana dili magtotoo. Dadara kanunay sa inyong pag-ampo ang inyong bana. Doon na kayo tips nga ihatag. Inigtulog sa inyong bana, ampuy kanang dili pod siya makamata. Ayaw ampuy nga magmata siya. Kanang sakripisyo ampuy siya nga imo siyang pandungan, imo siyang ilihans nga natuog ang imong bana. O niya, review ka ang espiritu sa pagkatawhanon, espiritu sa dili maayo nga kinaiya, espiritu sa pagkadili matinuohon, imo nang review kon, sa hilom lang. O niya, batasana ang pag-ampo ang pagpandong. Kay nganong maunay gi-advise alang sa mga asawa nga ang ilang bana dili magtotoo, kay maunay giingon ni Jesus, itapion ang inyong mga kamot sa masakiton, ang masakiton mamaayo. Maunay ilhanan og timaan sa nga mabatunan sa mga mutuo sa ngalan ni Jesus. Marcos 16:17. Ya kanang mga bana nga dili matunohon kung imong tan-awon mga kaigsunan, doon na nay problema. Doon na pa nay problema. Una sa tanan ang kahibalo. So muna nga kung ang kamo mga bana sa inyong mga asawa wala pa makaalagad sa Ginoo, ampo akong asawa mga kaigsunan magpinandungay gani mi. Kung among mga anak among pandungan kanunay. Kay ang pagbandong nato sa ato mga kamot ngadto sa mga tao, gipanalanginan na sa Ginoo. Bulahan ang mga tao nga napandungan sa mga alagad sa Ginoo. Kay ngano kining ato mga kamot gipanalanginan na sa Ginoo. Ang mapandungan, ang itapion, inigtapinan nato kung atong itapion ang atong mga kamot sa masakiton, ang masakiton mamaayo. Mao na nga ato nang i-practice. Kamong mga ginikanan nga nahimong mga Kristiyano,
Pandungin ninyo ang inyong mga anak. Dayon ninyong katulog, inigmata ninyo, ideklara ang pagkamaayo sa Dios inyong kinabuhi. Na ang mensahe, ang ato lang ang pagtuman. Importante yun ang pagtuman. Si Alina matud pa, amen. Praise God. Salamat sa Ginoo Pastor sa pagpahinomdom sa pulong sa Dios ug dugang pagpasabot sa iyang mensahe. Ako gyud nasabtan ang mga bersikulo nga imuhang gihatag, Pastor. Tinuod gyud na, Pastor, ako nakasinati na sinatian kon mamati di ay kanunay sa pulong sa Dios og sa mga awit makalangit, mabatunan nako ang presensya sa Dios. Ana ang kalipay sa kasing-kasing og kalinaw, sa hunahuna og ang gugma og pagpailob og pagpaubos og pagpugong sa kaugalingon. Wow. Maunay mga gasa sa balang espiritu, maunay mga bunga sa balang espiritu, mabatunan gyud natong mga tao nga naminaw og mingtuman sa mga pulong sa Ginoo. Importante gyud tumano nato. Unang kitang mga Kristohanon, dili nato tugutan nga ang atong dalunggan, ang atong idudungog, atong gamiton sa pagpaminaw sa mga dautan. Unsa ganin ang mga dautan? Katong gilibak ka, gidaot ka, gibutang-butangan ka, mao man ay mga dautan. Ayaw na ihatag imong idudungog. Pasagdahi ang mga tao nga naghatod og mga pulong para sa imong kinabuhi nga dili maayo. Ayaw entertain sirad ang imuhang igdudungog alang anang mga pupulonga. Ihatag ang imong igdulungog sa pulong sa Dios. Ako basahon gud ang Salmo 1:1, tanawa gud ang Salmo 1:1 alang sa mga naminaw sa mga FM radio. Salmo 1:1. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Unsa man ang tambag sa mga dautan, di ba maumanay pagpangdaot, pagpanglibak, pamutang-butang. Tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasala o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw o gabii. Sama siya sa kahoy nga nagtubo sa daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa timbunga ug ang dahon niini dili malaya ug sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Perting laroha peter gyud sayo na mga kaigsuonan ang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Dili lisod sabton ang pulong sa Ginoo. Una sa tanan, gilamdagan na ta. Naay balang espiritu nga mopasabot pagyud sa toa. Mauna nga unsay angay buhaton? Kinahanglan na atay kalipay sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo, sa mga pulong sa Ginoo. Aron makatuman punta sa sugo sa Ginoo, tun-an nato. Mao na niingon dinhi nga nagtuon siya niini adlaw o gabi. Mao nay atong paningkamutan nga dili lang kutob ta maminaw kundi magkat-on sa da. Kamong mga naminaw sa mga FM radio, pwede ra gyud mong makabisita diri sa atong programa, ay ra gyud mo kaulaw. Kung mangayo mog Bible na ako'y Bible diri. Ayaw mo kaulaw. Ayaw mo kaikog. Dili mo dapat maulaw. Kay parihutang mga anak sa Dios. Ako mga kaigsuonan diha sa Linaw. Mga listener nato diha sa Linaw, sa Ampak. Diri sa ubang pang mga lugar nga maabtan sa atong FM radio. Pwede ra gyud mo makaari diri. Welcome mo diri sa ato ang recording studio sa atong FM station 101.3. Na ako'y mga Bible diri, ako ning ihatag ninyo. Aron sa panahon nga magwali ko diri, inyohang maablihan ang Biblia. Akong kalipay ang pagpaambit sa pulong sa Dios ug paghatag sa mga
Biblia nga gipil sa Ginoo diri sa atong programa. Og alang sa mga kabataonan, ako mong gidasig labi na sa mga ginikanan. Praktisi inyong mga anak sa atong mga kanta. Labi na gyud sa ato ang mga nahimong kompos. Ayaw usiki, sama aning ayaw usiki, langit ang pilia, ang pulong mo kinabuhi ko. Unya, bisita mo dire. Og hatagan ta mog panahon nga makahalad sa inyohang mga talentog hiyas alang sa kamayaan sa Dios. Dalaygon ang Dios, matud pa din ni Leo Bar. Daghang salamat pastor. Akong himuon ang imuhang giingon. Yes, himuan na ang pagpandong sa imong mga anak. Praise God, amen. Gikan ni Sister Gina. Si Felix Mantug, maayong gabi pastor, magpa-pray request ko pastor, akong ulo nga naay ning hubag, bugas ba o masama ni hughog kay sakit man pastor, kanang magtrabaho ko sa nga concentrate gani makuratan ko dayon kung naay mutingog pastor. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo niya, pasalamati ang Dios tungod kay tubagon og ayuhon taniya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ang pagtagad sa dakong kaluwasan nga giandam sa Dios mao ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Dios. Mao ang pagpamati sa mga mensahe sa Dios og pagkinabuhi niini. Maunay mga pamaagi sa pagtagad sa dakong kaluwasan. Kay kung dili ta magtagad mga kaigsuonan, unsay giingon dinhi sa Hebreo kapitulo 2, unsaon manato paglikay sa silot kung dili kita magtagad niining dakong kaluwasan. Kinahanglan tagdo nato ang mensahe sa dakong kaluwasan. Unsaon nato pagtagad? Ang pagpamati, ang pagpaminaw, ang pagkat-on, ang pagtuon o pagpatudlo sa pulong sa Dios. Bulahan kayo ka kung nagpatudlo ka sa pulong sa Ginoo. Kay ang imong nakatunan mudala nimo sa kinabuhi nga wa nay katapusan. Oras sa atong programa mga kaigsuonan, diri sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko, las 9:22. Dunay mga awit makalangit nga gi-request dinhi. Ako ning pangitawag unsa tong mga awita. Dalangpanan do na toy ni request no, dalangpanan. Dalangpanan ka. Okay, ako Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit, dalangpanan. Usbon nako maayong pagpaminaw og shout out ni Francis Bailoses og si Rodi Jilin. Nga matud pa ni Brother Johnny, ipa-shout out unya pastor kay naglanog-lanog ug kusog ka diha sa Sitio Linao. Naminaw na si Brother Francis Bailoses. Brother Francis, nangandoy ko nga makaila pud ta kay nakaila o nagkaila na pud ko ni Brother Johnny. Ibe ni ani Julius, no? Salamat kaayo sa Dios sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga nagatiman kaninyo diha sa Sitio Linao. Si Brother Francis Bailoses o si Rod Jilin, ang Dios magpanalangin sa inyong kinabuhi og ang Dios magauban magatiman kaninyong tanan. Mayong gabi ni Marlene Garganera o ni Lizelle Ispelao. Good evening pastor, patabang og ampo. Kalipay sa akong pagpangalagad. Okay. Kalipay sa pagpangalagad. Usa sa mga pamaagi nga makapalipay nato kana bitaw magpatudlo ta sa pulong sa Ginoo.
maog yun ay ako ang nakatunan. Kung mangayo ta sa Ginoo kalipay, muabot ning kalipay nga atong gipangayo kung magpatudlo ta niya. Pero kung di ta magpatudlo niya, dili muabot kining kalipay. Mao na niingon si David. Salmo 16 versikulo 11. Unsay giingon? Gitultulan mo ako sa dalan sa paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag na kong kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kangturan. Dili man nato mabati ang presensya sa Dios kung dili ta magpatudlo sa Dios. Mulayo ang Dios, dili nato mabati ang iyang presensya kung di ta magpatudlo niya. Si Maria Helen Jamel Ngoho, salamat pastor sa imong mensahe sa paagi remind namo. Pastor, ako jud nang gipaning kamutan sa pagpandong sa ako nga anak ug akong bana, pastor, kay hangtod ron wala pa jud makristohanon ang akong bana from Bingag, Dawis. Sa Bohol nino, sa Dawis. Ang Dios magpanalangin na ako'y gi-advisean mga kaigsunan nga ang iyang asawa sugarol, ang iyang bana sugarol ba niya siyang asawa aktibo na sa Bible study, maghilak siya sa Bible study kay ganahan siya mawali unya usaon niya pagwali nga ang iyang bana igo ra man siyang ihatod sa simbahan dayon ang iyang bana moadto man day sugalan. Ako siyang giingnan, ampui samtang matulog imong bana, pandungi nya i-rebuke ang espiritus pagkasugarol nya ayaw pud isinggiti kay makamata unya na. Ang nahitabo mga kaigsuonan, wa man siya kapugong sa iyang emosyon. Samtang gaampo siya, gapandong siya sa iyang bana, nakahilak man siya. Unya sa dihang naghilak siya, sige siya, in Jesus name, nakamata man na iyang bana. Unya sa dihang nakamata iyang bana, perting sukua sa way batasan. Masa maniyawa ako kay imo kong girebuke. Niya ako po siyang giingnan niya, unsa may imong reaksyon nato? Sa hilak na lang ko, pastor. Ikaw okay ra sad nga mautoy imong reaksyon. Inihilak ra ka. Nga nangay kag pasaylo. Amo to nga iyang gibalik ra pod og pandong. Iya ra pong rebuke na pod, pero naningkamot siya nga dili na siya maka-disturbo kanang mahinanok na iyang bana. Kabalo ba mo? Karon nahimo ng pastor, mainit mo nang magwawali. Una nga, wala imposible sa Ginoo kay iyahaman ng saad bisag unsay atong pangayoon iyahang ihatag. Naay mga awit makalangit dire, Maria Helen ningon siya lahutay unya Felix Mantog, request ko pastor kantang Makalangit ulan sa kaayuhan. Ana apoy ulan sa kaayuhan no? Napoy ulan sa panalangin. Si Marlene Garganera, salamat kaayo sa imong mga mensahe. Salamat kaayo sa mga mensahe sa Dios. Dili ni ako mensahe ni Ginoo, igo ra gyud kong taytayan aron madungga nato ang ihang mga pagtulunan. Si Duna Danggiado Taboda, maayong gabi pastor, tinuod jud na kay ako na napandungan sa akong mama sa ako hangtod karon di anako pagtuo sa Ginoo. Ana gyud kanunay pandungan nato atong mga anak. Good evening pastor, salamat sa Ginoo sa mga priskong pulong sa Ginoo nga kanunay nagdisiplina sa tuwa. Salamat gikan ni Rodel Costal Dongsal. Ay, salamat kaayo brother Rodel. Si Rifat, maayong gabi pastor, ganina ra ka naka-live sa 96.7. Adiha sa Badjanol, talaygon ang Dios. Ni Delphil, maayong gabi, maayong pagpaminaw ninyo diha sis, ang Dios magpanalangin kaninyo uban sa mga alagad sa Ginoo diha sa Tisa, Cebu. Talaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha og magauban magagiya. Proteksyonan mo sa Ginoo. Ni Chris Marie Mangaron, matud pa maayong gabi pastor Gideon, watching here in Alabel, Sarangani.
Dalaygon ang Dios. Oras na mga kaigsuonan sa akong pagpanamilit og kato mga request makalangit. Ako rato unya nga tagaan og pagtagad, iusob lang ninyo og request sa mauna ra gyud, maoy matagaan akong pagtagad sunod natong panaguban. Ugma uban-uban ta sa atong Sunday service og dili na to kalimtan ang pagsimba sa Dios. Kay ikaw ug ako gibuhat sa Dios aron mo simba kaniya. Giumol ta sa Ginoo o gipakataw ta sa kalibutan aron daygon ang iyang ngalan. Mao hinungdan sa tibok simana dunay adlaw nga dili atoa. Adlaw na para sa Ginoo ug walay lain ang adlaw Domingo. Mao nang ang kalendar mga kaigsuonan, di gyud mahitabo ang Domingo mahimong blue or itom. Pula gyud na kanunay. Nagpakita nga ang Domingo gibalaan para makaalagad o makasimba tas Ginoo. So kita-kita ta ugma mga kaigsuonan sa ato nga programa gihapon, sa atong panimbahon alas 10 hangtod sa alas 12. O niya ni kagabi doon ako'y klase, doon ako'y tudluan. O salamat sa Ginoo nga makaklase ko ugma. O niya atong ipadayon sa pag-ampog pangayo sa Ginoo nga wala ragyoy kanang wala ray brand out ugma. Doon ay unsa man ni. Okay ha, ako asa rin nga klarohon na may nag-message diri. Sige, salamat kaayo. Ato nang dadon sa mga pag-ampo, no? Atong dadon na sa mga pag-ampo. Doon ay nagpre-request diri. Ako ning dadon sa mga pag-ampo kani inyo nga gi-pre-request. Anya dili lang nga pag-ampo diri lang sa ato ang live kundi pag-ampo dadon na to sa pag-ampo diha sa ato ang pagduol sa Ginoo sa tanang panahon higayon. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan nga ang atong kinabuhi sa kalibutan, kining atong gipuy-an nga kalibutan temporaryo ra kita. Kanang lumalabay ra ta ba? Human sa atong kamatayon, moatubang ta sukmanan. Human sa hukmanan, dadon ta sa dapit sumalas atong mga binuhatan. Kung nagbuhat tag maayo, ang atong pagtuo na atay maing pamatasan, o niya na atay kahibalo, pagpugong sa kaugalingon, pagkamay ng tuson, pagkadiyosnon, nya na natay inigsuon nga pagmahal, na natay gugma, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Tagaan ta og katungod, hingpit nga katungod sa pagsulod sa kinabuhing walay katapusan, mao nang bagong langit. Muna akong mga pagdasig sa dili pa ko manamilit ang atong pagtuo, ang atong pagkakristohanon, ang atong pagkamagtotoo, paningkamutan nato nga duna gitay maayong pamatasan. Kinahanglan kantigutang mo paubos, mo pailob para dili maguba ang maayong pamatasan. Ayaw i-welcome, ayaw paminawa ang mga bati nga mga pulong ha. Punungan na ng pagpaminaw ang mga bati nga mga pulong. Maguol ra ka, masakitan, unya masuko pa ka. Unya na masuko na. Murag magplano na ka manimalos. Wala na, di na ka katuman sa sugo sa Ginoo nga ayaw panimalos kay ako'y manimalos. Kung sa giingon ni Ginoong Hesus, pag-ampo ka mo sa mga taong nagpasipala kaninyo, panalangin ni sila. Mga sugo man as Ginoo. Kay unsay atong gibuhat karon, mao nay anihon nato ugma. Laygon ang Dios, magpanalangin ka nato, mag-ampo kita. Amahan na mga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong, mga mensahe nga amo karong nadunggan nasabtan. Ug salamat o Dios nga imo kaming gitabangan, imo kaming gipahimdumduman aron makadawat kami sa dakong kaluwasan nga imong giandam alang kanamong tanan. Padayon ka mga-bless ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan, manaa karon sa ilang trabahoan. Even Lord sa ako mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nasod, sa ilang pagpanarbaho, ikaw Dios magauban, magaproteksyon, og ikaw ang Dios magatagbo kanila. Tagaan mo sila kalipay kalinaw diin mabati nila kanunay imong presensya. I-bless usab ang ako mga kaigsuonan nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao.
Ikaw padayon magauban kanamong tanan. Amahan, ipadala ang imong gamahanang mga anghel aron sa pag-atiman sa matag usa nga mingduol ug mindangob kanimo. Tagaiusab kami kadasig, ilabi na og mga adlaw sa among paghalad sa among kinabuhi alang kanimo, sa paghatag og mga pagdaig pagpasalamat kanimo. I-bless Ginoo matag usa. Bisan pa o Dios sa ako mga kaigsuonan nga makasimba og makaalagad usab kanimo. Ang tanang tawo nga nakadungog karon sa imong nga pulong, akong gipangayo nga doon na may kalipay sa paghalad sa kinabuhi alang kanimo. Ubanig proteksyon ni kami. I declare blessing sa matag usa. Sa ngalan ni Jesus, og ang kabaguhan og ang kasiguruhan may among mabatunan sa among pagpuyos kalibutan. Isalig tugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Diha lamang kanimo ug alang lamang kanimo, Amahan, ang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog, himaya, alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini yung igsuon, Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Ugma kita-kita ta sa atong Sunday service alas 10 hangtod sa alas 12 sa udto. God bless and good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaig, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,